Ready? 15 minutes go forward para makapadayon pa. 15 minutes imong presentation. Are you ready? Okay. Sige, 15 minutes. Mag-start na imong oras. Nag-start nimo. Okay, subon ko may hapon. Ang akong giadto sa Cebu, ang number 1 ako ang seminar, kaduhan ng debate. Wa ko din nakikidebate para sa akong kagalingon. Nakikidebate ko para sa simbahan o para sa Ginoo. Onya, salamat kayo sa mga Katolik tanan, labi na sa CCM na nisuporta nato. Ang tema nga among debatihan, pamatud-an nako nga ang pinadayag ni Jesus adlawng Domingo ipapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia ug mga referensya. So pakon sa atong gwapong amigo Brad Ralph Chavez. Sa syllogism mga kaigsunan, syllogism. Init na kung maka-premise ganita, no? Kung maka-present bitawag og premise usa o duha, kunya kini ka premise itawag siya logical. Ang conclusion ini mga kaigsunan, katuohan yun kayo kay logical man siya. First premise nako, ang Revelation 1:10 mga kaigsunan, naghisgot siya adlaw sa Ginoo. Adlaw sa Ginoo, no? O kaning adlaw sa Ginoo gitawag kining Domingo. Kay mo ni ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. No? Mao kini ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa Living Bible 16:1-2. Adlaw Domingo na gitawag sa Lord's Day. Lord's Day, adlaw Domingo. Second premise, o ang mga Kristiyanos human mabanuhan atong Ginoong Hesukristo, nagkatapok sila niining adlaw karon sa pagsimba, sa pagpahulay sumala sa atong mabasa sa Biblia. Una na kong basahon as evidence ang Expanded Bible. Sumala sa Expanded Bible, pinadayag chapter 1 verse 10. On the Lord's Day, a reference to the first day of the week, Sunday, when Christian nagkakita sila, nagkatapok aron sa pagsimba. Onya, sumala po nining libro sa atong mga igsuon nga mga Seventh-day Adventist usa ka sulod sa gitawag og simbahan sa gitawag og eskwelahan nila nga review gitawag og simbahan nila nga gitawag og eskwelahan nila nga Review and Herald Loma Linda University, Samuel Bakyuki. Matod pa ni Samuel Bakyuki sa gitawag og page 118, matod pa niya din. There are, matod pa niya, 90, sorry, yun niya. They will know, matod pa ni Samuel Bakyuki, tulad dyan sa Seventh-day Adventist. They will know, the New Testament passage generally are cited as evidence for Sunday observance in the apostolic times. So, saan ang Sunday observance nga matod pa sa tulad dyan sa Seventh-day Adventist na si Samuel Bakyuki? Matod pa na dunay tulog na inila ng mga versikulo sa Biblia sa pagpamatuod, sa pagbantay sa mga unang apostoles, sa mga Kristiyano sa adlawng Domingo ingon nga pagsimba. Gikot din ang Revelation 1:10. Revelation 1:10. So ato naman nabasa, Expanded Bible, ang Revelation 1:10, adlaw Domingo. Biblia sa Protestante, pulong sa Diyos. Matod pa din atong basahon. Sumala ni mga Biblia sa Protestante. Ingon siya din sa Espiritu, sa adlaw sa Domingo, igaman ako sa Espiritu Santo ug nadunggan ko ang makasugat tingog nga nagpropita dapit sa akong likod. So adlaw Domingo gyud ang translation nga atong nabasa sa Biblia. Kanya, ang conclusion nato ay mga kaigsunan, kining atong pagpamatuod sa Biblia,
gilig-uni sa mga libro sa atong mga igsuon pinalangga mga Sabadista, mga Seventh-day Adventists. Unahon nato mga kaigsunan kining gitawag og libro sa Evanghelios Patmos. Ining libro ha, ang author nini si Pauline, usa ka theological expert, usa ka professor sa ilang yapong Luma University nga eskwelahan. Ug batok pa ining libro mga kaigsunan atong basahon, ang libro nila nagkanayon, no? Atong tan-awon ang ilang libro. Matud pa din sa ilang ilan ni page 81. Adlaw sa Ginoo, sa dihang si Juan sa Patmos nakakita og pananawon, adlaw kadto nga igpapahulay sa unang siglo. Ang mga Kristiyanos naghubad kining adlawa nga adlaw Domingo o gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa akong Ginoo. Gikot niya ang pinadayag Eulogies close and open parenthesis. So ang atong tema, duha pala ka evidence, ang logic nato nini, klaro na sa conclusion na ang adlaw Domingo, pinadayag Eulogies ang adlaw sa Domingo, gipahulayan sa mga Kristiyanos. O sa may kaingon, sa ilang gitawag o Eskwela Sabatika. Ako makikisunan, ikan kong Seventh-day Adventist. Manadaghan kong libro sa Seventh-day Adventist. O sa may kaingon, aning Eskwela Sabatika, giya sa pagtuon sa Biblia, Eskwela Sabatika. Page 140. Atong basahon mga kaigsunan. O sige yun, masurang libro. Ingon sa dinhi. Apal ang punto mao nga kini nga sugilanon sagad gisgutan ingon nga ebidensya nga sa panahon ni Pablo bisan sa Hintel nga mga iglesia nag-usap na sa igpapahulay ngadto sa Domingo ingon nga usa ka adlaw sa pagsimba. So, gilig-on sa kabasahon sa itong mga pilangga na ang adlaw sa Ginoo sa pinadayag Eulogies adlaw Domingo giusab sa mga apostoles, Apostol Pablo ug lain pa nga mga early church. Gani ang William Tyndale nga Biblia. Alisir ko mabasa sa William Tyndale nga Biblia mga kaigsunan. Basahon na nato ang Seventh-day Adventist fundamental belief sa ato mga igsuong Seventh-day Adventist. Matod sa ilang belief. Ingon din page 8. We have written this book conscious of our indebtedness to the rich biblical truths ha? We have received from the Christian Church of history. Nindot kayo. Na nasa na dawat nga kasaysayan sa mga unang Kristiyanos sa simbahan. We acknowledge the double line of witness. So dahil mga i-acknowledge nila ng mga kuan, mga saksi, matod pa. Such as Wycliffe, Huss, Luther, Tyndale. So usa sa mga witness sa Seventh-day Adventist Church, mao si Tyndale. Unsa may giingon ni William Tyndale matigsunan sa iyang Biblia? Atong tan-awon ang Mateo kapitulo 28 versikulo 1. Atong basahon mga kaigsunan. Mateo kapitulo 28 versikulo 1. William Tyndale, matod pa niya. The Sabbath day at even with bread, the morrow after the Sabbath. So duha, naghisgot og duha ka Sabbath. Mary Magdalene and other Mary come to see the sculpture. So ang usa dinhi ka Sabbath sa mga Kristiyanos mao ang Domingo. O kung sa maning igpapahulay nga Domingo sa pinadayag Eulogies, ato gihapon patubagon sa Tyndale kay ila man ning recognize at early fathers sa Protestant Church. Sumala pa din sa pinadayag kapitulo 1 versikulo 10. No? Atong tan-awon mga kaigsunan ang pinadayag. Ingon din atong basahon chapter 1. Atong tan-awon.
Yun leader of John. I was in the spirit on Sunday. Sumagot pa si John, naa siya sa Espiritu sa Ginoo sa adlaw Domingo. Ug unsa man ning adlaw Domingo mga kaigsunan? Diya sa pagtuon sa Biblia sa mga Seventh-day Adventist gihapon. Sumala pa din ang igpapahulay ingon ko sagrado sa pagbantay ni Juan dito sa Patmos. Unsa daw ang gibantayan ni Juan sa Patmos? Igpapahulay. Matod pa rin adlaw sa Ginoo sa pinadayag unodis mao ang Domingo ug unang adlaw sa semana. Palakpakan nato ang Ginoo mga kaigsunan. So ang adlaw dahil sa Ginoo sa pinadayag unodis mao ang Domingo, unang adlaw sa semana. Unya, agi pagsuporta sa ako ang gitawag og kining gitawag og reference sa gitawag og buhat sa mga apostoles, Acts of the Apostles. Diara. Sumala ning buhat sa mga apostoles ni sinulat ni Ellen G. White, page 400 ato tan-awon. Ingon siya dinhi page 495, ingon siya, adlaw ngadto sa igpapahulay ang Ginoo sa himaya nitungha ngadto sa hinginlan nga apostol. So, adlaw di ay nga igpapahulay ang sa si Juan na nakakita sa pananahon sa Patmos. Adlaw di ito nga igpapahulay. Nga matod pa din adlaw nga igpapahulay gibalaan, gibantayan ni Juan dito sa Patmos. Unya unsa man ni si Juan? Kristiyanos ni. Unsa ning adlaw ang adlaw igpapahulay nga gibantayan ni Juan dito sa Patmos? Sumala pa mga kaigsunan sa Latin nga Biblia, Spanish nga Biblia, Biblia di Novena, Biblia di Navarra. Matod pa din sa mga Biblia, Biblia di Navarra, pinadayag Unodis. Matod din ingon siya din mga pinangga. Ingon siya. Kain et taxis on Domingo, why idotras kimiunatan vos, como una trompita, qui disia. So, unsa na ning adlaw? Adlaw Domingo. Wala ba siya malingon na atong adlaw abugos mo ng mga Biblia? Ato na lang kuralandaan. Maabot mong ginadya, bugos. Mamaya nagasagaran ng argumento sa atong mga pinangga. Kuralan na daan. Kumuingon na atong kaadbang, kiring Biblia na atong gigamit ng mga bugos karon. Iyahaon ang debatihon ang ilang pamantalaan. Ministry Magazine International Journal for Pastors. Ingon sa ilang magazine mga kaigsunan. Ingon sila. It is easy to see, therefore, that in Revelation 1:10, in Greek, the adjective form of the same word is used to describe the day, matod pa, on which John was in the Spirit, matod pa. The Spanish, matod pa, the Spanish and Italian had followed the same role and given an accurate translation. Accurate translation. Na ba yun magbugos? Kinahanglan kali mo balik o eskwela ng mga pastors o mga Seventh-day Adventists. Accurate translation. Accurate translation. O sumala pa ni Samuel Bakyuki. Unsa man ang adlaw Domingo. Sumala pa ni Samuel Bakyuki mga pinangga. Ingon din we are ready to conclude that in the earliest period of Christian history, the only kind of Sunday Lord's Day, matod pa, observed by the Christian community was indeed an annual one, and that the weekly Sunday celebration somehow from the annual one. Matod pa ni Samuel Bakyuki. Yaba, unsa may source ni Samuel Bakyuki? Sumala ni Samuel Bakyuki. Ignatius was writing constitute our major source. Kinsa man si Ignatius? Siya ang
tinudluan nga gibinlan nga apostolos ni Kristo, siya ang barkada ni Polycarp. Unya diri ni kuha si Samuel Bakyukig source matod pa dinhi. Matod pa. Sa iyang gitawag epistle of Magician. For if we are still practicing Judaism, we admit, matod pa, that we have not received God's favor from the more divine prophets live according to Jesus Christ. Matod pa, who live in ancient ways and who tell a new hope, mulungkoy sa baptizing, but living according to the Lord's life, or Lord's day, Sunday. Tiligo na. Yamatod pa nining ng libro, si Apostol Pablo nakakaplag sa adlaw Domingo nga ipapahulay gisuportaran mga kaigsunan sa Esquilas Batiga. Daghang salamat ug may hapon atong tanan. Dalay gud ang Dios. Okay, so moto, bro Stalwart, nagpabarog 15 minutes. Sundan niyo 15 minutes cross-examination sa negative, Ralph Chavez sa SDA, negative. Siya mo pamunta ng 15 minutes. Now remember the rules, by the way, debaters, basta na may kaning objection, direct lang sa moderator ay mong pagstorya. Nagyangyon ako nga kung diliin yung tay, ibutang na microphone para dili mo makuan. Matintal istorya, okay? Sige, pangutan na, ibutang microphone dayon tubago niya, kami lang matanaw kung categorical ba o dili, ayun na mo objection, nakita na mo, duhaman mi. So kami na lang, basta dili mo, basta mula pa sa rules, kami na bahala ni. Okay, para madali taon niya, dito ba, ang kuha na. 15 minutes, niya lang, wapa. 15 minutes para sa cross-examination. Okay, ready na? So, daghan kayong salamat, Mr. Moderator, at maayong hapon sa tanan, at may hapon ni mo, bro, Stalwart. Ang tema, pamatutan mo, i-address ni mo pinadayag uno Jis Domingo, at the same time, adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Ang pangutana, kanibang Domingo sa pinadayag uno Jis, sumala sa imong tema. Mao ba ning gisgutan sa inyong libro, nga dili mabasa sa Biblia nga balaano, mauni o dili, kategorikal? Okay, tubag. Objection, Mr. Moderator, objection. Dili man kategorikal. Ni object ko, kaya nagkanga man siya, alam ka natin, di ko bitaw ta. Sampaw lang ka, patawa ka nila yun. Ang pangutana mo ni. Moderator's time. So that's kung anong side comment na. So next time ato nang kung ano na sa warning. So wala na siya gi-allow na side comment. Mga tanga sa panay mo mga kuan diha, wala na relevant sa ato ang debate. Nya raw, wait sa moderator's time pa ni. So nasabot ta ganina nga ay kuan ang moderator kami duha. So karon wa pa man sa katubag. Kuan na sa katubag kung makita ba natong categorical ba o dili. So karon ingon man siya, nihabol siya nga rephrase. So, i-rephrase ba nimo or imo lang balikon imong pangutana? Ikaw bahala kay iya. Akong balikon ako. Ibalik niya, sige, ikaw na. Okay, unang pangutana, bro Stalwart, na dumugid sa mga tao. Nga matod mo ang pinadayag uno Jis Domingo, adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. Pangutana, kanibang Domingo sa pinadayag uno Jis, mao man ay imong tema. Mao ba na nga igpapahulay, mao ba na nga Domingo ang gihisgutan sa inyong libro nga dili mabasa nga palaanon, mauna o dili kategorikal? Moderator, before I answer the question, point of order, pwede ba natong mahibawan ang title sa libro? Kay sa lagda sa debate, kinahanglan kung mo-present ka, ihatag ang mount dito. Okay, objection, Mr. Moderator. Counter objection. So, ang akong pangutan na nakapremise ko daan, na maupa na nga adlaw ipapahulay matod pa niya Domingo, ang gihisgutan sa ilang libro na dili mabasa nga palaanon, mauna o dili kategorikal? Okay, paki ay sustain na to na ikuha ng libro ha. Butangi o kani sa ato pa, wala siya kibawa ng libro. Okay, pangkul sa niya. Okay, ingani ni siya. Daghan man kag libro niya, actually na siya gi-present. Objection ko, Mr. Moderator. Niya man objection mo ni ruling. So objection ko kay sa imong premise kay libro man hisguti unsang libro ha. Okay. Kung ilaha pa kitang libro kay di na natong bago no, hindi na ilang libro. So ilang libro, ikuha ng title ng sa libro ha. Simple naman na para makuha na to, maklaro na to sa mga nangutana. Sige, ibalik ang premise ang pangutana. Ibalik ang pangutana and then kanang i-cite ang sa libro ha. Okay.
Balik ko na ko pangutana. Ang imong tema bro stalwart, matod mo ang pinadayag uno Gis Domingo at the same time adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. O ay si kami na unang sigunggong diha. Karon ang pangutana mauni. Kanibang Domingo sa pinadayag uno Gis sumala sa imong tema, mao ba ni nga Domingo ang gihisgutan sa inyong libro? Nga dili mabasa nga balaanon. Libro ha ba? Basta kang libro ha. Kanyara mo, object ka di. Mr. Moderator mo, Chico. Kaya nga itong kaatbang, wala siya nagsunod sa rule of debate. Na ako'y gidala nga art and argumentation and debate. Eh para maklaro sa mga naminaw, formal man niya itong debate ka ha. Sumala sa chapter 6, paragraph 7 sa art and argumentation and debate by Africa, the sources of evidence, matod pa din the negative side, matod pa din shall, matod pa din the negative side must be borne in mind at everything reduced into writing and document to present the documents like books, magazine, pamphlets, and regarded personal testimonies. So, nangita itong pangalan sa libro para mabawaan sa tao, hindi ning lipat-lipat. Ayala. Okay ra. Kaning kato kay imo magibalik ang kuan bro. Nyara. Ayun na kuan ako. Ingani ni siya. Pag ingon yung pangatanag libro nga i-cite lang ang answer. Okay? So pagtubag na ni objection siya na sige ba sa art. By the way, this is an art. Dili ni siya rules. Namatay rules. Kani siya unsa giyahan ta unsa pagdebate, dili ni siya namatay rules. So ang rules na to mo atong sundon. Sakto ra gyapon siya nga. Again, ipabalik lagi nimo ba? Kagingon nimo. Mao baning Domingo ha magiingon sa inyong libro nga The Faith of Our Fathers. Ano ba papangutana? Sakto ra din pangutana. I-cite lang kay kinanglan ni siya madunggan unsang libro ha. Counter ko Mr. Moderator para clarify nimo. Okay, ang akong counter mauni. Dili na ko usala ug wala siya kibaw aning libro ha. Dili no. Dili na ako usala. Ang counter objection man eh. Sama. Niya kay wala siya kibaw sa ilang libro. Okay. Sige. Usala na niya. I understand ang imong objection pero ikaw may nangutana. So matingin nga unsa mang libro ha, wa mo magatimag unsa libro ha. Since ikaw nangutana, tubagon niya na kinahanglan i-cite unsay ba? Okay, sunod pangutana. Dili, balik kay pangutana tubagon niya. Balik ko na ko pangutana. I-cite lang ang title sa libro nga imong gigamitan. Mora na. Sumala sa inyong libro. Nga The Faith of Our Fathers, ato pa din page 34. Di pa sa hilom na diha. Hilom lang. Nag-ingon dire nga dili mabasa sa Biblia gikan sa Henesis ngadtos pinadayag ang Domingo balaanon. Mao ba ni nga Domingo ang nasi mong tema o dili? Kategorikal. Okay. Dato ba? Salamat kayo ba? Ay objection. Tubag ko. Mr. Moderator, sa pawan man ko ang amon, ang rule tubag man ko. Moderator. Napa man kay syllogism? Nakasabot pa kag syllogism? Ang iyang Nakasabot pa kag syllogism. Kategorik na lagi. Okay, para wala yung objection, basta wala yung objection bro, yes or no, kay yes or no man, yes or no lang, halag may explain. Salito na ko ang pangutana. Sige, okay na, tabag na, kung ano to. Ang simple lang yung pangutan na good, madugay na ng balikon. Kabalo na sa question. Ang iya, hawa siya nito bag gritso, napasalamat man siya. Una ko na to, yes or no. Dayon, explain ka. Kanya rin pasalamat, i-appeal sa bag. Pero yes or no taon na, makita ni mga fallacy siya, hindi mo tubagon, pero kung answerable ba yes or no siya ka. Then explain ka, bahala na. Sige, ano to nga pangutana, kung gusto ka ma-request, balik ko niya, pero nakuha naman niyo mo siguro. Mga nabatang Domingo ha, inisgutan sa Faith of the Fathers, mga na to, mga ba niya, dili, yes or no. Tara, dili. Tara, no. Nga naman. Kaya ang gisanctify sa simbahan nga Katoliko nga gitukod ni Kristo mao ang adlaw Domingo. Ang pagsulat sa Faith of Our Fathers, memorize man nako. You may read the Revelation from Genesis to, you may read in the Bible from Genesis to. Memorize man nako. Ang gipasabot diha sa Faith of Our Fathers kadtong gitawag og mga
igpapahulay sa manang igpapahulay sa inyong gigamit nga mga igpapahulay dili man na mao ang sa Kristiyanos gud na unya isa pa ang author sa maong libro wala gyud nagsabadista kung nagsabadista pa ang maong author sa libro di nako mobalhin pagkatoliko Brother Ralph Chavez. Okay, sunod. Yara, kaya nakapost ang oras. So, we have 12 minutes and 7 seconds nakapost to kay objection mo to ganina. So, ipadayon natin 12 minutes, 7 seconds sa 15 minutes. Okay, Next question. Sunod pangutana, matod niya, dili ni mao nga Domingo ang gisulti sa ilahang libro kanang Domingo nga na siyang tema. Sunod pangutana, pila man day ka Domingo ang usa ka semana? Pila ka Domingo ang usa ka semana? Balik ko na ko Mr. Moderator. Balik ko na ko. Miingon ka nga kaning Domingo nga gisulti dire nga dili mabasa nga balaanon kanang Domingo sa imong tema dili limao pila man di ay ka Domingo ang usa ka semana. Og mutan-aw kas kalendaryo usa ra na ka Domingo. Usa ra na ka Domingo. Pero kanang Domingo na gigamit na sa author sa mao nga libro tungod kay naaman karay gitawag og dynamic equivalence nga Biblia. Ang pag-ingon nga dili makita ang gitawag nga mao nga pangalan gipasabot niya dito sa formal correspondence ng Biblia. Kinahanglan makaibaw ana. Kay kung wa ka kahibalo, diha na kita ko to. Wala nga digamit ko og dynamic correspondence nga Biblia. Unsa man ang dynamic correspondence? I-search na. Sunod po na. Okay, objection ko Mr. Moderator. Kuha namang oras ako. Ayo panogo na ko search pangutana ni. Panahon sa presentation. Teka. Pangutana ni. Sabasa. Objection man ganun. Okay. So ayaw mo ba istorya? Search ayo. Panahon sa pangutana na ako. Ayaw ko sugwag. Pa-search ng pangutana ni. Nyara bro, madugay na ni. So sa usat. Okay. So nyara, nakapost ang oras. So kato siya tubag to ni apil to siya tubag. So ayon na tumay na mag-share siya ni apil to tubag niya. Basta dili siya kaning ad hominem ba. So apil man to siya ang tubag. Ayon na to ginuta. Pero when object ka diretso na lang karon. Object mo kano. Ug may istorya na siya, ayon istorya. So tagando mo ka warning mo duha. Tagsamo. Ayon mo pag istorya kay mga kuanta. Warning mo duha ikatulo rule me is either manusan og oras sa minuto sa inyong unya kung magpadayon mo 3 warnings. So one warning pa man duha kanang istorya mo. Sige, objection. Okay, sunod pangutana na lang. Sunod na lang pangutana. Okay. Go ahead. Sunod pangutana, matod mo kanang Domingo sa imong tema, dili na mao nga Domingo ang giisgutan sa inyong libro nga dili mabasa nga balaanon. Pangutana, namakak ba si Cardinal Gibbons pagsulti niya nga ang Domingo dili mabasa nga balaanon? Namakak o wala? Kategorikal. Wala siya namakak. Ikaw ang namakak. Wa namakak si Cardinal Gibbons. Kaya gipasabot niya kung mugamit ka diha o formal correspondence. So ikaw ang namakak. Kaya diya na ka sa usa. Doon na may duha ka translation sa Biblia. Formal correspondence o dynamic equivalence. So nabasa na to sa dynamic equivalence. Ang imong panahon karon ang pagsupak na dili Domingo. Nga naman, para makatabla ka. Nakapasa na ko. Di na pabilin ko nga mudaog. Ang imo ng supakon nga napo kay Biblia nga nagingon di Arabros Talmud. Dili man ni Domingo. Makatabla ka kung makabasa ka. Pero di gani ka kabasa. Daog yung ko ane malipayon may mangulig Mindanao. Okay, sunod pangutana. Matod mo wala mamakak si Gibbons pagsulti nga ang Domingo dili mabasa nga balaanon. Kay wala man siya namakak, nagsulti ni sa tinuod. Kategorikal. Balay pangutana na gitawag. Objection, Mr. Moderator. Ayaw. Tubag mo. Ako ang panahon ang pagtubag. Ayaw. Wala siya yes or no. Nagsulti ng tinuod. Dili na kategorikal ha. Again, wala may kuan. Diba? Ingon ka nga nagsulti ba si Rod? Objection ko, Mr. Moderator. Nagkatawa mo siya. Lagi. Dapat tama na sa rule. Pagkakutan mo ka kategorikal, tubag ka kategorikal. Lagi, ang imong kuan is objection ka kay
Ang imong pangutan na walay yes or no, di ba? Walay kwananan. Okay. So, i-refrain lang ang kwan. Again, dito lang to answer. So, refrain. Ako balik ko ng pangutan na. Refrain na lang tong kathawa kay di sila na. Okay. Okay, ako balik ko ng pangutan na. Mato niya, wala mamakak. Okay. Sige, Bons. Sa pagsulti nga ang Domingo, dili mabasa nga balaanon. Kay wala man di ay mamakak, nagsulti di ay tinuod, kategorikal. Nagsulti og tinuod o wala? Si Cardinal Gibbons nagsulting tinood. Nagsulting tinood gani. No, so ka. Ikaw ra may wala nagsulting dili tinood. Nga naman, si Cardinal Gibbons sa libro pa lang, The Faith of Our Fathers. Kinsa man nga mga fathers? Sumala sa inyong libro sa Patmos. Si Juan, matanda, adlaw sa Ginoo sa diyang si Juan. Si Juan, fathers na sa church, bro. Si Juan sa Patmos na kagita og pananawon, adlaw kadto nga ipapahulay sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad dining adlaw ang adlawng Domingo o gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Dili mo laban wa kumaman. Ay sa wa kumaman. Dili mo laban ang faith of our fathers nimo. Kay si Juan mao ang fathers. Si Juan mao ang fathers. So dili na laban nimo, bro. Okay, sunod pangutana. Matud mo, nagsulti si Gibbons og tinuod. Kay nagsulti man og tinuod, unsa may gihisgutan ni Gibbons dinhi? Mabasa ang Domingo nga balaanon o dili mabasa nga balaanon, kategorikal? Okay, di ko tubag kategorikal. Kategorikal ha? Unsa? Ay, ang kategorikal tubluan ka mo, yes or no? Wala kategorikal yung pangutana mo tubag na ko. So, Mr. Moderator, bisan pag wala yes or no, as long as dunay kapilian, positive o negative? Positive o negative, Mr. Moderator? Akong pangutana mauni. Naunsa naman akong katbag, manungkag Cebu niya, mauray dala ni mo nga argumento. Okay. Teka. Side comment na sada. Sunod pangutana, balik ko na ko. Nyara. Dua ka warning side comments na sad. So, dili lagi na nga na. No, lisod ka na mag side comments ta. Walay labot sa debate ng side comments. So, mo ni karon objection siya kay na bro, naa siya gipilian. Again, tagang kay kagpapilian. Yes or no ba na, mabasa ba or dili, ipapili na. Actually, dili na kategorikal. Ang kuna na is, itagaan ka og multiple choice ba. Sige. So you have to choose one na lang. Yan eh. Kaya naman ko'y fallacy na kung ghost dilemma siya, so either answer, matrap man ka. So kung dili false dilemma, tubagon mo. So unahon lang ito ni magtubag, ha? Kay aron dili siya mo-object. Kaya yung objection, wala magod ka ng pili. Naman siya gipili. Ang sa pagpilian, go ahead. Okay, balik ko na ko kapunta na. Nagingon man ka, na si Cardinal Gibbons nagsulti og tinuod. Kay nagsulti man siya og tinuod, unsa may iyang gisulti nga tinuod? Mabasa sa Biblia. Ang Domingo balaanon o dili mabasa sa Biblia ang Domingo balaanon. Unsa may iyang gisulti? So the question is, mabasa ba ang Domingo balaanon o dili mabasa? Mabasa pa o dili? Pagjaway, mawala pag mabasa o dili daw. According to Gibbons, sige, tubag una din explain. 1 minute. Mabasa sa Biblia na ang Domingo, mabasa sa Biblia sa formal correspondent na ang Domingo, magiging kakabasa. Objection, Mr. Moderator. Dito ba tayo mababasa, ha? Objection. Sige, mag-objection. Objection lagi. Objection. Na ang rules, dili ko nangutana. Kay niingon man siya, kanina libro, si Gibbons, wala mamakak. Okay. Actually, invalid imong objection kay pag-ingon imong categorical, nitubag na siya. So katong iyang tubag bro, party na to siya tubag, bahala na siya to. Wala man kay problema kay humana man siya, categorical naman. Ingon man siya mabasa. Imong pangutana mabasa o dili, ingon siya mabasa. Apil na to iyang tubag. Inya na lang to kuan na kay wala siya rules na nasupak, natubag man niya. Kapoy kay nang mag-objection ta, dili ko na objection. Dito sa tubag kay maputol man. So I will give him another 1 minute kay itubag siya imong iputol. So tubag 1 minute bro kay nakatubag naman kas kuan. Sige. Hatag na bro. Next question. Balikon ako ang pangutana, Mr. Moderator. Go ahead. Nga naman, miingon ka nga si Cardinal Gibbons sa pagsulti ani, nagsulti og tinuod, wala mamakak. Ang ako pangutana, unsa may iyang gisulti nga tinuod nga wala siya
baka mabasa sa Biblia ang Domingo Balaanon o dili mabasa sa Biblia nga ang Domingo Balaanon? Okay. Mabasa sa Biblia nga ang Domingo Balaanon sa dynamic correspondence sa Biblia. Ang suporta kay Cardinal Gibbons ang formal equivalent nga version sa Biblia. Duha man na translation. Duha man na translation ang Biblia, dynamic equivalence o formal correspondence. Ang dynamic equivalence mao ang gigamit ni Cardinal Gibbons, tinuod. Ang formal correspondence mao ang mabasa sa Biblia nga litra por litra Domingo adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos, tinuod po. Sunod po ta. Okay. Sa pagsulti ni Cardinal Gibbons nga dili mabasa sa Biblia ang Domingo Balaanon, imong uyunan, imong supakon. Uyon ko sa kang Cardinal Gibbons nga formal correspondence ang gipasabot. Supa ko sa imong giingon kay ang imong pagsabot wa nimo gagsa ang dynamic equivalence nga translation sa Biblia. Ay, wa pa ko mahuman ayaw sa. Ayaw pa kaulawi imong amigo nga nisulong di ay sa pawi. Wa pa ko mahuman. Kay naman. Gani giliglon sa inyong magasin na ang gitawag o translation sa Biblia na pinadayag o nodis adlaw Domingo. Giliko na sa inyong magasin ato basahon. Ingon sa dine. Napa mo kay oras. Ayaw pandali. Ingon sa dine. It is easy to see, therefore, that in the revision wanted in Greek, the adjective form of the same word it used to describe the day on which shone in the Spirit. The Spanish, Italian, and followed the same role and given an accurate translation. Sunod pangutana, kay ni uyo naman ka nga si Cardinal Gibbons wala magsulti og bagak matud pa dinhi sa maong nga libro Signs of the Times na imprimatur na nihil obstat sa page 106 ingon dire Constantine made Sunday a holiday of rest and worship. Bakak ni o tinuod? Objection, Mr. Monitor. Ay, sa Chico, ako ang katungod. Nine sign of times ang Seventh Adventist. Tanaw na ito imprimatur sa. Tanaw na ito imprimatur. Para di magkasugat. Sige. Okay. Ato. Ako lagi klaro. Kaya mas gamit na siya serding dokumento. Palong ko sa balista kung tugikan. Ospa Pangutana. Karon, nagingon ang inyong libro, may uyo naman ka nga ang gisulti ni Cardinal Gibbons sa totoo. May uyo naman ka. Karon, mato pa din Constantine also built churches and made Sunday a holiday of worship. Sakto ni o baka? Okay. Gidili pero sakto. Ako tabag sakto na. Kaya mo ako na libro. Gideclare dia ni Constantine na siya lang ang nagtawag notaryo, kumbaga, nag-formalize sa mga Kristiyanos na balaanon yun. Kaya mga pagano na nakabibay sa Kristiyan. Kanto mga pagano na wala nakabibay sa Kristiyan, kinahanglan ipabalaan ang ganito. Iasan yung libro. Adventist Heritage Library. O sa gingon, Constantine's law did not sit up Sunday as the Sabbath. Ayaw kong plana ang among libro sa sunod. Sunod pangutana, matod mo sakto. Unsa may imong nadungog karon nga sakto na ito? Sakto nga ang si Constantine declare sa mga pagano ka Aruba, pagano na lang kadto nakanbot sa Kristiyan. Sakto siya nga gipahibalo niya ang iyang mga tao, mga community sa Aruba nga balaanan ninyo kay Sabbath day, gibalaanan ni sa mga unang amahan sa simbahan. Church father nagbalaan ani. Kinsa nagbalaan si Juan. Asa gibalaan sa Patmos. O sa gingon sa libro, gibalaan sa unang mga Kristiyanos ang Domingo sa pinadayag ulogis. Susakto, di na mulapan ni mo, dili mulapan ni mo libro. Okay, sorry po. Kanya before ka mangutana bro, 1 minute 34 seconds. So one question na lang ni kay ikaw 1 minute siya. So di na kayo. So usa ka pangutana na lang and then let's go. Sige, next question.
Okay, sunod pangutana, matod mo sakto ako mo'y nasayop. Sunod pangutana, sumala sa inyong libro, The Feet of Our Fathers, na inihil subtat, na inihil obstat, na apoy imprimatur. Matod dire, nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Sakto ni o baka. Okay. Wala na may tingog. Hello. Obat, sayo pa ang pagsabot, sakto ang libro. Sakto mo na ang libro. No? Dili naman kinahanglan na i-change. Nga naman, ang sa Kristiyanos, Sunday man. O niyang sa mga Hudiyo, Sabado. Kaya kini, ni-appeal naman sila sa Sabado sa mga Hudiyo. Ang Biblia. Kung sa ikingon, Lucas 4:16. Kadaan na to ha? Lucas Kapitulo 4, versikulo 16. Ingon dire. Last kapita ni. Lucas Kapitulo 4, versikulo 16. Dia. Tubag naman lang ako ni moderator. Last naman eh. Ingon dire. Pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki, isang araw ng Sabat, ang importanteng araw ng tainga para sa mga Diyos. Kaginsang Sabado para sa mga Diyos, kaginsang Domingo para sa Kristiyano. Kinsa na pamatod, huwa katulog dyan sa Seventh Adventist. Kinsa katulog dyan, Samuel Bakyoke o si Pauline. Kinsa pa, si Apostol Juan, sumala sa gitawag o Biblia. Kinsa pa yun, sumala sa ilang Seventh Adventist fundamental belief, i-recognize nila sa Tyndale, pero siya wala i-recognize sa Tyndale. No? Okay na. Alright, so pag na to, first part, second part na the cross-examination. This time, 15 minutes sa atong negative presentation. Iyahang lubon ang presentation sa affirmative. Go ahead. 15 minutes. So, sa makausa, mayong hapon, mga higala, may hapon. Naluoy ko nga nagkatawa sa akong makaatbang. Ilimiro palang arangkada sa akong pangutana, ang akong kaatbang murag natukan. Nga naman, tanawan ninyo ha, ang iyang lima, gi-address niya nga ang pinadayag unod Jes, adlaw ang papahulay sa mga Kristiyano. At the same time, gibutangan niya nga ang pinadayag unod Jes, Domingo. Karon, iyang libro rin nakaungot niya. Ang ilang libro, palit po mo ani, oy. Aron di mo luoy pa panahos ni Barte nga, unsam ng libro ha, i-address ang maong libro. Purting luoyan, libro nila wak ay balo. Karon, sumala pa sa ilang libro, palit mo ani Amazon, daghan. But you may read the Bible from Genesis to Revelation. Mao man iyang tema, pinadayag uno Jes. But you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Adi pala nga punto, guba ang imong tema. Guba ang imong tema. Nanuman, luping pa'y nakiksulubagay ka og kardinal. Ikaduha, walay record. Na ako'y dala din nga record. Nga si Cardinal Opsio sa Roman Catholic Church. Wala ko'y record. Nga si Cardinal Gibbons na pahawa sa Roman Catholic Church sa pagsulti niya aning mga butangan. Mauna mga higala, nga si Stalwart, huyang ang pagbabarog sa iyang tema. Tanawan ninyo ha? Mingon siya nga ang kategorikal, yes or no raman. Pag sure, oy. Atong basahon ko no kung ang kategorikal, yes or no raman. O kung sa mga tinuod, paliho ko no ko bro. Atong tanawon ha, kung ang kategorikal, yes or no raman. Ingon dire, categorical is the general term of single choice or multiple choice response. Tanawa, o yun ka ba o dili, supa ka o dili, makonsidered na.
Yes or no, maura bitaw na. O yun ka, dili. Supanggaw, dili. Yes or no. Maura bitaw na. Tanawan ninyo mga higala. Abi na ko, ang akong katbang, sweet mo ginayo sa among libro. Kanang gigamit niya na ako, ana. Ang mga libro na mo, nga iyang gamiton, ako lang itang screenshot para mo kumpiyansa ko nga gamiton niya. Ang sulat ni Bakiyoki, thesis na. Thesis na. Huwag ka kailang thesis. Thesis na ni Bakiyoki. Tinani mo magamit. Ang dato nga pangutana, wala gyud mo uyon si Bakiyoki nga ang Domingo adlaw nga ipapahulay sumala sa inyong tima. Wala oy, tanawa ninyo. Tanawa sa mga libro. Preface. Kaya atong tanaw na, ingon dire. Ato ning tanawon kung si Bakiyoki ni uyon ba sa iyang gisulti. Ato ning tanawon mga higala. Mr. Moderator, objection. Objection ko. Ang among gisabutan, reference, ang cellphone, dili na siya reference, ha? Objection ko, Mr. Moderator. Objection. Naunusin naman ka, Salvat. Oy. Millennials na natin kitawag na electronics reference. Millennials na, ayaw kapabilin diha. Okay, sige. Roll. Mr. Moderator, natin kitawag na electronic references. Millennials na doy. Sige. Millennials ka. Sige na, okay na. Okay, sunod pangutana. Nyara, wait. Pangutana, sunod nga. So, accept all Bible version and references. So, we can use online references. Okay. Wala tayong rules na you cannot use online references. So, padayon. Okay, sunod. Padayon ko, Mr. Moderator. Nyara, 11 minutes 38 seconds. Ikaw na bahala sa mga kanong niya basta kay mo na yung reference. Go ahead. Padayon ko, Mr. Moderator. Nagtuo ka o wala ko, ana? O nagbasa ka, ana? Masamot na kung nabasa, ana? Nga naman, tanawa. Sa page 5, ingon dire, we gladly mention the thesis that Bakiyukis defend regarding the birthplace of Sunday worship. Kasabot ang thesis, argumento na ni Bakiyuki iyang giukay kung diin yun nagikan ang observance of Sunday. Wala ni uyon si Bakiyuki nga ang Domingo adlaw ipapahulay. Atong pareho na, ingon dire. Ingon Bakiyuki, ingon dire. Di na magsilbi na imuha, oy. Ingon dire. Atong tanaw dire. The birthplace of Sunday worship. For him, this is a rose probably not in the primitive church of Jerusalem. We know for its profound attachment to Jewish regulations, religious tradition, but rather in the church of Rome. Dito sa Roma nagikan sumala ni Bakiyuki. Muni nakadaot ninyo manggod. Kay mamasa mo o mga libro na mo, inyong tinudlingon, mura mo nagdaro ba? Basa dito, himan-himan, at mo manguhag definition sa inyong libro. O na mga higala, nahimong katawanan ang akong katbang. Ang iyang mga pangutana ron, tanawong tani ron. Luping pa'y nakiksumbagay sa siyang libro, ani. Mato pa din eh. Maupitaw nga niingon si Cardinal Gibbons, nga dili mabasa sa Biblia gikan sa Genesis ngadtos pinadayag nga ang Domingo balaanon. Bato pa dire, the scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Subakon nimo imong amo. Subakon nimo na. Unya kanitong iyang mga amigo, pakpak lang ni sila aron nga ang ilang kauban ba dili kay halata nga bunog ba. Pakpak lang sila aron ang ilang kauban dili halata nga bunog. Tanawa pa gyud ninyo mga higala, ha? Naanang libro, ha? Dili na fake, dili na pirated. Sumala pa ning libro, page 106. Walay putol, ato yung hukdon og basa. Dili na to tinudlingon nga murag tag nagdaro. Atong tanawon dire. Ingon dire, Constantine also built churches, used Christian symbols on coins, and made Sunday a holiday of rest and worship. Kapit nga nagsulti si Gibbons na dili mabasa sa Biblia nga ang Domingo balaanon.
Kaya nga naman, nasayod si Gibbons kay nimo, nga kana siya, mugna imbento ni Constantino. Lolo nimo. Ato pagi pa rin na mga igala. Tanawad rin ha? Tanawad rin. Pwede mangutana sa kong oras, Mr. Moderator? Okay, kani, hilig mamog mga encyclopedia. Ako gining gidala. Tanawon tani, di man niya mo Collier's Encyclopedia. Atong tanawon dinhi. Collier's Encyclopedia. Ato ning basahon diri. Tanawon tani. Ingon diri ha. The earliest Christian also celebrated the Sabbath on Saturday. Tanawa, the earliest Christian, pinakaunang ng mga Kristiyanon, dagun sa man. Mato pa dire, the earliest Christian also celebrated the Sabbath on Saturday. Sabado, oy. Mato pa din eh. Gradually, the Christian Sabbath was transferred to Sunday, especially from the time of the first Sunday laws of Constantine. Unsaon manani mo ron? Unsaon manani mo ron? Diya pag yun, kani mga higala, kani nga reference, kung tanawon ni mo ni, sobra sa 150 ka mga professor, at the same time, naapoy mga Bible scholars. Tanawan na ito ha, unsay gingon dire, unsay ginaingon nga libro. Kung tinuod pa ginayaha, mato dire, the first day of the week could not have been observed as Sabbath. However, since it was not a holiday for Gentiles, klaro ano? Atong binisayon, ang unang adlaw, dili mahimo nga sa ulogon, ingon nga ipamahulay, bisan pa ni ana, tungod, bisan pa ni ana, tungod kay kini, dili pahulay alang sa mga hintil. Nining mga orasan, ini mga takna, dibang. Dibang. Mauna mga kagalaan nga ang pagpabarog sa tima sa affirmative huyang lagi tayo kung imo ning tanawon napag-inusaw the fit or explain hinatag pa ni sa kuha sa akong amigo nga dito gikan og Vatican dugay na ingon dire way putulad dito basa nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Ingon dire we know of the change only from the tradition of the church. We know the change only from the tradition of the church. Unya sumala sa mga libro, sumala sa mga libro. Patod pa sa mga libro. Sa Edict of Milan 313. This is the start of the Roman Catholic Church. Mabitaw nga gitransfer ni Constantine. Kaya ang Roman Catholic Church, gikan ni Constantine, sumala sa mga libro. Atong tanaw na. Ingon dire. Mga higala, ato ni tanawon. Ingon dire. What happened to the church after Edict of Milan 313 AD? Ingon dire. This is the start of the Roman Catholic Church. Mabitaw kita sa ni Constantine. Ay diha siya gikan. Diha magikan niya. So nini mga takna akong balikon nga ang afirmatibo huyang sa pagpamatuod sa tima. Nining mga takna mga higala, ang negatibo maupay mas hilabaw sa afirmatibo sa pagpamatuod nga ang Domingo dili gyud mabasa. Sumala pa ni Cardinal Gibbons o sumala sa inyong mga libro. Ang resulta ani magsumbagay gid mo ani sa inyong libro. Diha pagido, original niya. Kamo di ang hilig mo kanang mananaw sa Google og source ba pagkaw man ipabukbayin kani original yun ingon dire which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. Basig mo mo nga ang Saturday ili na Sabbath means rest tuwara inyong libro na gingon we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Ganun sa anak, panahon ni Constantine. Giangkon lang sa inyong libro. Kapag yun.
yun. Namo ani, pagpalit mo na dahil bookstore niya. Mato pa dire. Remember to keep holy the Lord's Day. My first catechism, page 145, yun dire. Remember the Sabbath day to keep it holy. Ang gigamit na bersikulo, Exodo 20, bersikulo 8. Lucas 4:16. Walay pinadayag ologies. Ingon dire, the Sabbath, the holiday of Hebrews was replaced by the church with Sunday. Ang adlaw ni Paulay sa mga Hudiyo. Giilisan sa lulo ni Mutino og Domingo. Giilisan oy. Nganuman ang Israel na apil pagkaulipon sa Roman Empire. Atong tanaw na, ingon way labot. Si way labot. Ato niyang tanawon, uwag pa mapil, maupitaw nga na-change niya, ang adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo nga sa Domingo. Kaya ang Israel, naulipon sa Roman Empire. Ingon dire, the Roman Empire. Rome had begun to grow larger and stronger before Christ was born. Ingon pagi dire, wars were fought and many new lands were added to the Roman Empire. This empire was very large. It concluded Spain and Germany, North Africa, Asia Minor, Syria, and Israel. Paubito nga nakaako si Constantine pag-usab sa adlong ipapahulay sa mga Hudiyo ngadtos Domingo, kay ang Israel naulipon, nasakop sa Roman Empire. Pauna nga nining mga taknaa, mga higala, pertigyong huyanga, mingon ka, wa may labo challenge God. Kay gibutang pa nimo nga challenge Saturday, pildi na ka. Akong basahon na, the power New Testament. Saman, ako na lang ibasahon. Kay, wa may labo challenge. Ako na ibasahon. Ingon dire, Revelation 1:10, sayang note ha, sayang 1:10. Akong basahon. This is the Sabbath from Saturday sundown to from Friday sundown to Saturday sundown. Bupay mong tema. Kung nangita mo lang kag-challenge, may mga po mo, Hudiyo na po. Ang adlaw ipapahulay, gibuhat sa Diyos alang sa tawo, dilang kay sa Hudiyo. Tawo, Hudiyo na tawo. Sunod, atong tanaw mga higala. Kaninga ingon dire atong tanawon dire tao dapat gininaong sa inyong pare magyapon na atong tanawon unsay dire atong tanawon na unsay ingon dire ingon dire page 108. Ingon dire. Friday, the vigil of the feast, not the feast itself. Trial and execution. Saturday, rest in the tomb. Anawa si Kristo pahulay po. Bahala mo kung sa pagsabot mo na nga term. As long as inyong libro nagsulti. So mauna mga higala o mga kaigsunan nga ang afirmatibo huyang wala katuiya. Okay, okay, so mga to, papakan na to Rob Chavez sa iyong first presentation, constructive speech. So sundan na to sa second part naman sundan na to 50 minutes cross-examination. Again, remember the rules. Ang ato lang yun aning dili magubot pa natay makuha. So ayaw mo mga debater, ayaw mo pagdungan og istorya. If you have objections, direct to the moderators para ato ang resolbahon. Kay nami para referee diri. So di mo rules, amin dili mo judge pero moderator mi. So object namo diri napita. Timbo ba to para lang dili magubot pa. Diretso ang atong oras. Okay, 15 minutes. Ready ka na? Okay. Pare nila, Mr. Pinanggang Moderator. 15 minutes, go. Okay, kanang pangutana. Ang atong tema specific, pinadayag ko na cheese, adlaw, Domingo.
Sumala sa tima, unsang adlaw ang ipapahulay sa mga Kristiyanos. Tubag, sumala sa imong tima, Domingo lagi ang imong tima. Pero hinumdumi nga ang imong tima ayaw pamatulis tima. Basaha sa mga bersikulo, kapitulos Biblia o mga referensya. Ikaduha, ang imong tima gipang sa inyong libro. Ano man, nagsulti ang imong libro nga ang Domingo dili mabasa nga balaanon. Pero ikaw nahibulong ko nimo kanang nagpamatuod ka nga ang Domingo mabasa nga balaanon. Pero iyong libro nagsulti nga dili mabasa sa Biblia nga balaanon. Sunod pangutana. Pag-isunod pangutana. Diyon man ka nga Domingo sumala sa tima. Kini bang imong pirma sa imong pagpirma sa tima nga Domingo adlaw ipapahulay sa Kristiyanos? Bakat ba imong pirma tinuod nga pirma? Sakto lagi na. Sakto. Ayaw, I have 1 minute. Naunsi naman ka. Sunod ka. Walay comment. Diretso. Naunsi. Ni pirma ko kay di man ka magdibati wa ko'y pirma diha. Pero ayaw una ang ni uyon ko ana ang imong tima nga akong gipirmahan. Problema nimo ay gisumpak sa inyong libro nga dili mabasa sa Biblia nga ang Domingo balaanon. Pero ikaw nagpamatuod ka ang buta na unsa ka. Sunod pangutana. Diyon ka dipirma kay Santo. Objection ko Mr. Moderator. Nangutana pa ko. Ay, sa pag-object ako, nangutana pa ko. Humana ka dito ba? Ngayon ka, nipirma ka sa tima kay Sakto. Karon, kini bang tima na imong gipirmahan kay Sakto? 100% pa din nga Sakto para nimo kay imong gipirmahan? Okay, objection ko Mr. Moderator. Ako, i-clarify akong tubag nga nung ko Sakto. Ang imong tima, mao man ay atong tima nga atong gidibatihan. Ang imong tima, maunay tima nga atong gidibatihan mo nang ipirma ko nga kanang tima ha atong dibatihan. Unsa man? Naunsi. Unsa man imong objection? Objection ko Mr. Moderator. Kay ang buot nga ipasabot nga ni uyong kustima sa tima ra. Ni pirma ko sa tima kay maunang tima ha ang among dibatihan nga ibase niya sa Biblia o referensya. Yara, imo lagi nang pagsabot. Unsa may imong objection? Mao to Mr. Moderator. Unsa objection naman? Awa, ni object ko. Unsa objection ba? Ayo, ni object ko kay ang yang buti pasabot ni uyon kustima ni pirma ko niya buti pasabot ni uyon kuno ko ang Domingo lagi unsa lagi Inre ko jis other police mga Kristiyano dili na mo pasabot ako ni pirma ko sa tima aron among dibatihan ang tima. Lagi unsa lagi objection. Next question or balik ko ng pangutana. Oto akong objection. Unsa man objection? Oto akong objection sa iyahang pangutana. Nga. Atong yang pangutana. Sayop yang pangutana. Mura-mura apan man imong Moderator hinoon eh. Unsa imong objection? Atong objection. Hila mo tanawa. Ni object ko paminaw sa ni object ko Mr. Moderator kay si Stalwart ang budget pasabot ni uyon ko sa iyang tema. Mao nang ni object ko. Ang akong objection nganong ni pirma ko sa tema kay maunang tema among dibatihan. Kaya ako na sa puli-pulita. Sunod pangutana. Okay, puli-pulita. So sakto pa ang objection niya ba unsa iyang gusto mahitabo. So ang iyang pasabot sayop yang pagsabot. So therefore dili niya tubagon ang pangutana. Dapat mo na yung objection. Di na ako tubagon Mr. Moderator. Kaya ang iyang pangutana. Ako lang i-clarify. Dili kay mulaban. Ako lang i-clarify. Di ano sa ba? Di kay mulaban. Atong ipangutana mo object gani ka number 1 ang iyang rules na supak. Nawa na bantayan ng moderator objection ka. Number 2, ni object siya kay di ay ang iyaha din pasabot dili mo iyang pasabot. That means itawag na siya fallacy, complex question fallacy nga moderator objection, complex question fallacy or loaded questions kay ang iyang pasabot dili mo ipasabot ako. Therefore next question mo na object ka. Dili kay objection akong i-explain nimo mo lagi nimo explanation pero what is your objection na sayop niya iyang pangutana. Okay, so para sige. Ang iyang pangutana di para sa offer negative sayop kay di mao iyang pasabot. Okay, so sayop. So may objection sayop. Therefore next question. Okay, pasabot nito sa audience ni. Walay laban-laban ni. Okay? Wa ko makuha ang laban ko ninyo. Okay, sunod pangutana. Wala sa kay may istorya pa atong second one. Ano pagali. Next mo istorya sa si Bro Paul, assistant na to moderator. Napos ba ang klaka namin sa mga Amo mo gipahinumduman ka ganina sa
rule number 5, ang objection if there is violation against the rule. So dili ka ma-explain unsa man ang imong unsa man na imong gusto mahitabo, unsa man ang violation. Once nga ma-object ka, mosahit ka violation sa rule. Mo na kami maghulat ni ayaw pag-explain. Kundili, isangat nimo sa amo ang imong objection nga Mr. Moderator, naka-object siya sa rule number 9. Isahit nimo, mo ning iyang na-violate. Dili, no need to explain. First, mosahit kag objection, ginamit ang rules nga inyong gisabutan. So mo nang si Pastor ang nangutan, no sa may objection, na sige maka-explain. So warning ni Dot Saida, was ka mo object ka, kinahanglan makasay ta nga ang atong gi-objectan naka-violate sa rules of dialogue. Ikaduha is na objection lagi yung number 2. Number 1 objection. Number 2 objection sa cross examination is kanang loaded question. Palitan niundang na pagkadikadik. Nga naman siya adik-adik. Humingon siya niundang na adik-adik ka. Ug wala pa samot. So fallacy na siya nga question mo na i-object mo. So therefore mo tiya ha kaya ngayon pasabot di ay nga ni pirma dili ka ni pirmang miuyon but ni pirma siya sa tema. Mo tiya pasabot. So therefore objection niya wrong ang question. Fallacy. So, next question ta. Kaya di niya ito bagong. Okay. Sige, next question. 13 minutes, 15 seconds. Okay, nagpakata na. Ningon ka ganina nga walay record nga nihawa si Cardinal Gibbons. Baka pa ni mong pag-ingon ani o tinuod? Tubag, sakto ginaamang gingon ka ganina. Ano man, naamang ko record din eh. Naamang ko record din eh. Bato ka dire. Bishop, bato ka na dire. Bishop Challoner was a Bible scholar who Cardinal James Gibbons approved of Challoner's revision of the Douay-Rheims Bible. Ato pa dire. Unya, kung imong tanaw bisag magmita pa ta karon, bisag mag-Google pa ta karon, walay record nga si Gibbons ni hawa sa Roman Catholic Church. Okay. Sunod pangutana. Kay wa man di record nga ni hawa si Cardinal Gibbons sa Roman Catholic Church. Akong pangutana, naa pay record nga nibalhin siya sa Seventh Adventist Church. Naawala ito na. Objection, Mr. Moderator. Struman fallacy. Mr. Moderator. Ano man, kalayo naman sa imong pangutana, ayaw i-misrepresent ang akong tubag. Dapat paluan ka sa akong tubag. Maabot ang mga naabay records, Cardinal Gibbons, nahimong Seventh Adventist. Wala. Okay, sige. Struman fallacy, Mr. Moderator. Okay, good. Sige na. Counter objection. Gigugod na ko ang author sa libro nga iyang gigamit. Iyang gikan sa iyang baba nga walay record na dapat siya dokumento nga gidala. So karon para ma-prove na tinuod ang libro nga iyang gigamit nga iyang gituohan, mo provide sa record nga dibalhon si Cardinal Gibbons sa Seventh Adventist Church para mo suporta sa iyang libro nga gigamit. Counter objection. Iyahan na gikan. Counter objection ko. Nyara. Mana ka object nga moto yung counter sa rule namin kay madugay itang sige na objection. So, by the way bro, ang pangutana naman ko, it's all about pagbalhin na ta. So, regardless kung mabalhin na, samot na, ibalhin pa siya SDA, samot na siya nga lugo niya hangkuhan. So, di na nato na kuha nga pangutana bro. Pangutana glain, kay about naman na siya sa pagbalhin, hindi na ta kakuha na. Ang ato karon ang author, si Gibbon, gayon, mo na yung libro. So therefore, if you have any kaning problema sa iyang references, pwede mo na siya kung ano niya sa imuha. Pero karon kay naman sa reference, mo man accepted man diri, gingon diri. So dili siya kung ano na itong pagbalhin ang atong tema, mabalhin na siya. But okay ang imuhang kuwan, pero murag malayo diha. Musikan di motion ko no kay ni pirma mo dire according sa inyong rule that questions are based on subject matter only. So Brother Stalwart, proceed sa imong question based on subject matter. Ang subject matter is Revelation 1:10. Domingo ba na? So ayaw nagpagutan na kinsay author kay mamis ang mga nindot nga mga questions.
So, rule number 3, ang subject matter, dito kita pangutana. So, ayaw na to pangutana to kasi author, balhin ba, kaya di man na yung subject matter. Ang subject matter, Revelation 1:10, resolve na kana Domingo. So, maon nang imong i-question. Yan ini mong 15 minutes cross examination. By the way, audience, no, na ganina nagsabot na ni Brad Paul nga na ay mga pangutana, not only subject matter, but also katong iyahang i-present, kinalaw pangutana. So, napangutan naman, about sa libro, ipangutana na nagsabot ni nga kung nunay follow-up or kanang gisundan nga arguments o iyahang gisundan, nakapangutan na siya kausa about Gibbon kung ibalhin na ba kay pagpuan diha, ibalhin magwala. So, gitubag niya nga naa ko na siya pamatuod. So, that's it. Okay na to. Kaya kung imo tong sundan, pareha karon malayo pa. Okay? So, sabta ninyo, wala, why bias ni? Actually, kasi retisad ni. So, next question ta para padayon ta. We have 12 minutes and 13 seconds. Right. Sumala sa King James Version ng Biblia. Unang Korinto, Kapitulo 16, versikulo 2. Upon the first day of the week, Sunday, which reflects the Jewish Sabbath of Saturday, which every one of you lead by him into a God's store and prospered him. Akong pangutana. Unsang adlaw ang gi-replace sa Jewish Sabbath nga Saturday? Tubag. Ang Domingo gi-replace sa Jewish Sabbath ni Constantine. Sumala sa inyong libro. Ang Jewish Sabbath gi-replace ni Constantine, gipulihan og Domingo, sumala sa inyong libro, gi-adapt sa mga version sa Biblia ng mga Dominguista. Kauban ninyo. Tarawaw, gi-adapt sa mga Dominguista ng mga translator sa Biblia na kauban ninyo. Nga naman, digit nyo ka, dibangka ni nga Constantine made Sunday a holiday sa adlaw nga Domingo, a holiday raise and worship. Sumala sa yung libro. Unya, sumala ni Cardinal Gibbons, dili mabasa sa Biblia ang Domingo balaanon. Sunod pangutana. Salamat sa imong pag-ingon, gi-replace. Sunod pangutana. Sumala sa libro ninyo nga gitawag og Question and Answer by Milton Walcott. Constantine Law that set up Sunday as the Sabbath. Ako pangutana. Namakak ba ang inyong libro sa pag-ingon na si Constantine wala nag-set up ang Domingo at ipapahulay? Namakak ba ang inyong libro? Wala. Wala namakak ang libro. Ikaw mao'y namakak. Nga naman, kutlo-kutlo, ura ka ana. Ligon! Nga naman, sa imo palang gibasa question and answer, siguro ang imong gibasa notes. Siguro ang imong gibasa tupang bitso, dili ang pangutana. Lahusaw basa. Nga naman, ligon ang among doktrina, nagpamatuod, among inang gidawat na si Constantino mao'y nag-usab sa adlaw kay kapahulay nga maong Sabado ngagnos Domingo. Tiwasaw basa mong libro. Ayaw pila, tiwasaw basa. Makita ni mong tubag. Sunod pangutana. Gigamit nimo ang Convert Catechism. Sumala sa Convert Catechism nga imong giputol. Unsang adlaw ang Lord's Day? Okay. Tubag. Objection ko, Mr. Moderator. Objection. Awa, anong ni-objection ko? Instrument fallacy. Nga naman, iyang giputol ang akong gisulti. Wa ko maglitok og word na Lord's Day dinhi. Isa paminaw sa nagbasa lang ko ani nga ang inyong libro nagsulti na which is the Saturday is the Sabbath day. Mao na akong gibasa. Nagisgot ko og Lord's Day dili sa catechism, dito sa the faith explained. Dili ko nagisgot, wala diha. Atong tanan. Dili ko nagisgot og word na Lord's Day. Dili pangutana. Okay, so ang iyong objection kay ang imong premise sayo ang imong gisayt nga lead Roman fallacy, Mr. Moderator, according to the bit fallacies. Gigamit man niya ang Convert Catechism. Sumpay mana, wa niya humana. So atong ipaklaro karon sa natawhan nga niya dinhi kung unsa ang Lord's Day diha sa Convert Catechism. Ipatubag mo dito kay gigamit niya ang libro Convert Catechism. So ipangutana, ako pangutana,
unsa kadlaw ang Lord's Day sa convert catechism? Okay raman ang pangutana, ruling. Since nagamit ka convert to catechism, correct? Yes. Okay, so kung nagamit ka, iyang pangutana, unsa kuno Lord's Day according to this book or pamphlet ba na siya, unsa Counter daw? ko, Mr. Moderator, counter ko. Stroman fallacy lagi na. Misrepresenting someone's argument to make it easier to attack. Ayaw paggamit anak. Okay, ruling nga dili na siya Stroman fallacy, by the way. Kay ang Stroman fallacy sakto nga gatindog siya glain. Wa man siya gatindog og lain no. Stroman fallacy is pagpatindog kag lain dili Domingo. Dayon imo atakihon kung ang gipatindog, wa man siya gatindog ani. Ang iyang pangutana bro, nagamit pangutana tiga, gigamit ba nimo tong libro? Niyo ka yes. O kan kay gigamit man nimo pangutanon ka unsay Lord's Day anang libro ha? Di na fallacy. Tanawa, Mr. Moderator. Okay, di na fallacy, di na Stroman. Stroman lagi. Di pangutana. Teka. Unsa? Magibati ta o fallacy? Ako lang ni. Ha? Umala ka counter. Pangutana ba? Clarification, Mr. Moderator. Di ka musugot og Clarification. Clarification. Ikatuloy mo din mo. Sige, go ahead. Ano man, migamit ko og word nga Lord's Day dinhi lagi. Okay, ani na lang. Atong ipakuha niyang Lord's Day. Kaya wa man kanigamit Lord's Day no? Dili nang kung nigamit og word nga Lord's Day, dili wa man kumilit og word nga Lord's Day. Okay. Ayaw butang-butangi ang akong bamba sa puno nga wa na ko glitok. So, ngani na siya. Di pangutana, ang iyang objection kay wa siya nigamit og Lord's Day atong libro ha. Pero nigamit ka itong libro ha? Nigamit ko sa lahi nga termino dili sa word Lord's Day. Yes. Mapitaw ni counter objection ko kay Stroman fallacy. Ayaw decide diri. Okay now. Again, dili lagi na Stroman. Number 1, ang imong ipabarog karon gipangutana ka sa imong reference. Ang imong reference gigamit nimo. Paminaw. Ang imong reference gigamit nimo. Gipangutana ka ani nga reference. Okay, gipangutana ka imo magigamit ng reference. Kay gigamit man ani mga reference pangutana ka unsay Lord's Day diha. Pangutana ha dara ay. Money fallacy. Kung pangutan-on ka unsa may Lord's Day nga imong giuyunan diha kana fallacy na. Kay wa man nimo uyun Paminaw ba? Mo nay Stroman or loaded. Ano pangatawan? Ayo mo. Kinahanglan Ulawan ang imong kauban. Nila ka kinahanglan na tubagon kay wala man kagiingnan nga imo ba ning uyunan o wala. Ipangutan na ra ka ba? According to that book, what is the Lord's Day according to that book? So wala siya ikuan, wala siya isa ka pintubagan na pila ra pag-iyog. Sunday kay inyo ang libro. Dali ra man dili na kalasi. Dili na pareha nang iyong yung undang ko ka jadi ka adik daw dili. So you are being asked, wa siya ningon nga giingon man gud nimo ganina Lord's Day, wa siya ingon. Ingon lang siya unsay Lord's Day diha. Okay? So pangutana tubago na to kay valid man yang pangutana. Since you use the book, what is the Lord's Day on that book? Wala siya ingon unsay Lord's Day nga imong gigamit diha or gi-mention. Wala siya ingon mention nimo gigamit mo wala gani. So ang imong problema raman kay giingon ako amo ko ingon Lord's Day wala mo rin problema sa karon tubaga unsay Lord's Day daw diha nga libro. Dili siya fallacy. You can answer that. Okay. Ako gipabalik niya ang pangutana, Mr. Okay, go ahead. Ako gipabalik niya. Sige, let's repeat the question. Repeat the question. Go ahead. Bro, kamusta sa bro? Ini nga debate dili ni paras tong kaugalingon na para ni sa Dios. Okay. Gigamit nimo ang Convert Catechism of the Catholic Doctrine, page 50. Sumala sa Convert Catechism na page 50 nga imong giputol. Unsa ang Lord's Day? Okay, tubaga, nagisgot ang inyong libro og Sunday nga Lord's Day, which is nagsumpagay sa inyong libro. Ngano man, ingon ang inyong libro, you may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Ngano man, kani dire, nag-angkol lang na sa pag-change ni Constantino sumalat yung libro. Mauna, na nagsumpagay ang inyong libro. Sunod pangutana. Sunod pangutana sa libro sa Patmos
Adlaw sa Ginoo sa dihang sinuan sa Patmos nagkita og pananaon adlaw kadto nga igpapahulay sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad din adlaw nga adlawng Domingo igibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Akong pangutana, nasayod ba si Pelen sa pag-ingon niya nga ang adlawng Domingo sa pinadayag uyog tunodis gibantayan sa unang siglo sa mga Kristiyanos? Nasayod ba wala? Yes or no? Objection, Mr. Moderator. I-present sa niya ang basahon, para siyang libuhat ganun na ba? I-present ang basahon, i-present ang page, i-present ang author. Dayon pangutana. Okay. Saman. Yeah. So, i-present mo. Di ibalik lang na to. Okay, simple lang. Ibalik pangutan paminaw mayo kay gi-present daw niya. So, atong ipabalik lang simple lang. Sumala sa inyong libro ang Ebanghelyo sa Patmos. Ang author niini si Pelen, The Adventist Home, page 81. Matad pa sa inyong libro, adlaw sa Ginoo sa dihang sinuan sa Patmos nagkakita og pananaon, adlaw kadto nga ipapahulay. Sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad din adlaw nga adlawng Domingo o gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Pinadayag ulogis close and open parenthesis. Akong pangutana, nasayod ba si Pelen sa iyang pag-ingon? Nasayod ba ang tuludyan sa Seventh-day Adventist sa iyang pag-ingon na ang unang mga Kristiyanos nagbantay na sa adlawng Domingo sa pinadayag ulogis? Yes or no? Counter objection lagi ko, Mr. Moderator. Objection Ano man, kana lagi imong gigamit, imura lagi nang gipotol para muhangom sa imong pangutana sa tema. Okay. Wala may pagtulungan na. Wala. Sir. Sige lang. Okay. So, ang iyong objection kay giputol. Now, kung giputol niya siya, again, recorded ng SAD. Okay na ito yung objection. Dahil nga itong taas objection to. The objection is, di ka matubag kay giputol. Okay. So, giputol ang buwan ang iyahan. So, ayun na, ako'y basa. Okay, akong basa, regardless po gihapon o giputol og wala, at least di ka ma-fall sa false dilemma. Pwede rin kita mo tumagon, pero kung di mo tumagon, pwede po the next question eh. Pero kanina lagi, kay iyang gibasa, naradiriyo, kaning nakaping, green. Adlaw, okay, nota dire, adlaw, close open parenthesis. Adlaw sa Ginoo, sa dihang sinuan sa Patmos, nakakita og pananawon, adlaw kadto nga ipagpahulay sa unang siglo, ang mga Kristiyanos, mo tayong gibasa, mo na papahulay sa pagkabanhaw, hantod sa gihurot gid niya dire. Okay, so ang objection is giputol. Now, kung giputol ni, Osaman, ato ning ipadayon o basa or di mo tumagon sa may ipadayon, Mr. Moderator, ipadayon. Pwede po niya balikon niyang pangutana kay akong tubagon. Ako lang giklaro ba giputol ba o wala? Okay. Ako lang giklaro nga naman. Amo ang libro. Kami mauli na katungod mo explain na dili ikaw. Okay, so atong ipabasa sa naka-post sa oras 8:26, so basa kung naputol ba. Okay, mo lagi ni. Akong gibasa wala. Mo lagi ni. Okay. Akong basahon challenge ni. Dili lang ang basa. Clarification. Di na lang ako basahon. Sunod pangutana. Okay, clarification kana. Osaman. Sunod pangutana. Ikabalik ba pangutana tumagon. Okay, sige. Balik ka. Tumagon daw ni. Balik. Nagsalimuang hindi akong rakba. Oy, Sorry. ikaw na nagsalimuang. Okay, another duha ka warning. Okay, warning na to. Lain na sila. Again, that's all irrelevant sa atong tema. Okay, two warnings. Ayaw lang mo padala sa motion. Kay atwa lang ani atong makuan. Ibalik ra man pangutana. You don't have to side comment. Alright? So, balik ka pangutana, bro. Sumala sa inyong libro, namakak ba si John Pelen tulad dyan sa Seventh-day Adventist University sa iyang pag-ingon nga ang
pinadayag unodis adlang Domingo ug ipapahulay ug ibantayan sa unang mga Kristiyano sa unang siglo. Namakak ba si John Paul? Wala gid na makak, ikay na makak ngano man. Imong gikatulik ko pagsabot ang among libro. Ngano man, nagsaysay lang ang maong libro nga ang Domingo gihuban sa mga Kristiyano nga adlong ipapahulay. Ngano man, mas mutuo pa ka sa among libro kaysa inyong libro. Nga nagsulti ang Domingo di ba sa Biblia. Adto na lang ka mutuo sa among libro. Pero sa inyong libro di ka mutuo. Muna nga ang among libro sakto. Ayaw ka tilukuha pagsabot. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Si Juan sa Patmos nga apostolos ni Kristo, unang Kristiyanos ni o dili? Yes or no? Wa man ta magisgot og si Juan. Unang Kristiyanos pa o dili? Counter objection ko. Ang imong tema pinadayag unodis at Order. Dili pwede mo counter objection ka kung wa pa mag-object ang imong kalaban. Kasi may counter on mo kuman sa mag-object. Asa, paminaw. Once ka ma-object ang imong kontra, ay ha pa ka mo counter. Pero samtang wa pa siya mag-object, ayaw counter na. Paghuwat sa iyang objection. So, Mr. Lord Chavez, ayaw ka aggressive ba? Wa pa ka sa mag-object, ni counter na ka. So, as moderator, di pwede nga i-grant ang imong counter objection. Kaya man ma-object ng kalaban, huwag pa nga ma-object siya. Okay ba, bro? Objection to Mr. Moderator, mo ni counter ko. Okay. So, pangutana to. Mo ni counter ko. Karon pangutana to. Objection ko. Okay, nakuha na ako. By the way, nakuha na ako. Umana to. Siya lang isulti. So, sakto, ayaw imong counter, kaya di ka paminahon. Dapat objection, kaya nag-question lang siya. So, pag human niya question, yung object ka, dapat objection moderator. Dili counter objection, ha? Objection, Mr. Moderator. So, yung object ka. Ang yung objection ko is, wala punutan nagtema o kaning Kristiyanos ba si Juan, unang Kristiyanos ba siya dili. So, karon ang ruling, isang dili lang siya counter, ang ruling na to ana kay this is a follow-up of the book nga, ang book mong God, ingon diri nga, unang mga Kristiyano sa unang siglo. So, kani siya, i-grant lang nato ni nga usa ka pangutana, pero follow-up ani, napaka-dokumento nga si Juan, wala na. Pero we can follow up man siya diri kay ingon man diri, unang mga Kristiyano daw gi-adlaw patahulay. So, si Juan ba, which is the author, writer of the Revelation 1:10 nga mao ang tema. So, i-grant lang nato, pero narani mo, kung tubago ni mo sa dili, kay Peter ka mupas ka, pero tubago na itong pangutana, in connection. Yes. Sige. Basta huwag tinutugan, okay lang, yun lang tapas. Kini si Juan sumala sa inyong libro nga nagsulat sa pananawon sa pinadayag unodis nga mato dinhi ipapahulay o Domingo sa unang siglo. Kini si Juan, Kristiyanos pa ni siya sa unang siglo? Yes or no? Kristiyanos lagi si Juan. Ang among libro imong giputol aron mulaban kunuhay sa imong tema. Imong giputol ikaduha, ang among libro naghubad lang nga ang Domingo gibutang Domingo ang pinanayag unodis aron mahimong ipapahulay sa mga Kristiyano, pero wa magsulti ang among libro nga maunang adlaw ang gipahulayan ni Juan. Ano man, inyong libro nagsulti nga ang Domingo dili mabasa sa Biblia nga balaanon nya imo pasagilan si Juan. Sunod pangutana. Okay, sali pa mangutan na special number sa intermission. Bitaw, 7 minutes, 22 seconds. Okay pa mo? Okay, 7 minutes ha. Sige. Inom sa tubig. 7 minutes pa. Next question to, bro. Again, bantayan lagi ng moderator. Good say kuan mo, ha? Bro, Raut and kuan. We are really trying na walay bias din ang moderator. Amo lang maklaro ba? Di ba? Mr. Moderator na ko, assistant. Okay kayo. Sige, next question, bro. Go ahead. 7 minutes. Matod nimo, Brother Rao, nagiputol nako ang inyong libro. Nabasa ba nimo ang inyong libro? Wala. Yes or no? Kubag, nabasa gina nako nga imong giputol-putol og basa nga among libro. Kanina gamit kang bakyoki imong giputol, karon gamit ako bana imong giputol-putol. Ikaduha, wala nimo masabti ang among libro. Nagsaysay
kay ang among libro nagihupad sa unang mga Kristiyano. Nag-refer ang among mga libro nga dunay mga Kristiyano nga naghupad nga ang Domingo igpapahulay, which is what magsulti ang among libro maunay pahulay sa mga SDA. Di mo pasagilan si Juan. Ikaduha, inyong libro nagingon nga di mabasa sa Biblia ang Domingo balaanon. Muto pa sa among libro kasi inyong libro. Sunod pa utana. Okay. Next question, matod di mo akong giputol-putol. Sumala nini nga maong libro, page 51, adlaw sa Ginoo sa dihang si Juan sa Patmos nakakita og pananawon, adlaw kadto nga igpapahulay. Sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad din ng adlaw nga adlawng Domingo o gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo pinadayag uno Dios. Ako pangutana, kini ba si Juan apil ba ni sa mga Kristiyano sa unang siglo? Tubag, apil gyud si Juan sa mga Kristiyano sa unang siglo. Ayaw sa lagi. Ayaw. Kategorikal mo tayo pangutana. Huwag pag ikumaman sa akong tubag. Sige, ako paminaw sa apil lagi si Juan sa unang mga Kristiyanos, pero huwag magbantay si Juan og Domingo. Nga naman, nagsaysay lang ang maong libro na dunay mga Kristiyano nga naghupad nga ang pinadayag mo ni Jesus Domingo. Wala mo yun ang among libro nga ang atong ipahulay ni Juan Domingo. Ayaw katulikuhan pagsabot ang among libro. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Matod nimo wala magbantay si Juan sa adlawng Domingo. Naa ba kay mabasa litra por litra sa New Testament nga nag-ingon wala magbantay si Juan sa adlawng Domingo? Naa? Yes or no? Objection ko, Mr. Moderator. Objection. Tanawa. Anong ni-object ko? Ang tema namo, Biblia o referensya. Okay, ang iyang pangutana, stick to one ra. Mabasa ba nimo sa Biblia? Ang atong tema bro, Biblia o referensya. Tubago na mo imong pangutana, Biblia o referensya. Okay, by the way, Biblia o referensya. okay, bro. Ang inyong tema, Biblia referensya. So, gipangutana ka karon sa Biblia. So, pasok sa tema. May Biblia, may pangutana. Huwag singingon nga, Biblia ra. Wala singingon Biblia ra. Ang inyong tema, nakaingon diri nga, the Bible and references. So, ang iyang pangutana ron, Biblia pa na. So, wala niya giingon na Biblia lang. Wala singingon Biblia lang. Iyang pangutana, naaba kay mabasa letra por letra sa Biblia. Wala pa siya nangutana sa references. So, sa ito ba, Biblia pa lang. Kung naaba or wala, tumagon mo. Kung naaba wala. Kay Biblia man og referensya. Suod man sa tema iyahang kuan, Biblia man ang pangutana. So, sa tubagon mo pa. Tubagoy. Okay, good. Good. Pangutana. Good. Tubagon. Yung pangutana. 1 minute, go ahead. Okay, pero ang tubag, mabasag yun sa Biblia kung imong sabton. Nanuman, ang Sunday observance, sumala sa iyong libro, panahon ni Constantino, buti pasabot, panahon ni Juan, walay Domingo nga ikapahulay. Wala. Muna nga mabasa kung atong sabton. Kaya nga naman, inyong libro nagsulti, Lolo ni Mutino. Ayaw pangita sa Biblia. Kaya pagproklamar ni Lolo ni Mutino, humanan ng Biblia. Ya, mangita kang Biblia. Sunod pangutana. Next question. Mr. Moderator, ingon siya mabasa nga masabot. Karon. Pwede bang makahatag si Brad Ralph Lutsabi sa akong buutan nga amigo nga teksto bersikulo sa Biblia nga mabasa nga masabot nga si Juan wala nagbantay sa adlawng Domingo. Pero clarification, Mr. Moderator. Clarification lang. Ayaw sa pangatawa lagi. Kaya mahimong katawa na ninyong kauban. Ayaw sa katawa. Ano man? Clarification. Ang akong gingon, mabasa o masabot nga naman, mismo ang inyong libro nagsulti na ang Sunday observance panahon ni Constantino. Buti masabot sa 1st century, panahon ni Juan, wala pa ang Sunday observance. Okay, bro, paminaw. Ang imuhang gingon, mabasa o masabot. So now, gigukod ka, kung mabasa mo kag masabot sa Bible, asa nga verse ang pangutana. Asa ang tubagon mo din? Asa Mauna bitaw na, pinadaya ko sa akong Biblia. Tanawaw. Sige, go ahead.
tubagon ba nimo dili? Naguloy sayon kay pangutana. Yan tubagon. Pangutana oy. Ay magsaba. Sayon kayo. Ay magsaba tubagon yang sayon nga pangutana. Tanawa diri ah. Sige, ako-ion. Meron bro, kay ion ako. Tubagon nimo, ion ako. Okay, good. Tubag 1 minute. Okay, tanawa oh. Sa akong version, kaning King James version, wagi Domingo dire. Ikaduha, ang ilang mga libro nagsulti nga ang Sunday observance ayaw sa. Dito. Ikaduha, ang ilang mga libro nagsulti nga ang Sunday observance panahon lang ni Constantino. Buti pasabot nga ang Domingo dili mabasa sa Biblia nga balaanon kay nganuman wala man gibalaan yung panahon sa unang first century. Kay nganuman 4th century naman sumala sa inyong libro. Ayaw pangita diya suwa. Okay, so Revelation 1:10 is the verse na gingon. Dayon mo to references. Okay? So next question ka, 351. Go ahead. Okay. Sunod akong pangutana, Mr. Ralph Lechapis. Matag nimo, tuman ihatong tema specific kayo. Pinadayag Onogis. Naaba kayo mabasa sa pinadayag Onogis, teksto versikulo sa Biblia, teksto versikulo ha, nga ang mga Kristiyanos wala nagsimba o nagipapahulay sa adlang Domingo. Mabasa lagi. Kung sabon tanawa wala nanuman. Ay limong katawa. Ayaw lang masinggit. Nga ang mga Kristiyanos wala magbalaan sa nagpahulay nanuman. Ang adlang Domingo nga igpapahulay panahon naman na ni Constantino lolo nimo. Mao na nga wala yun. Sunod pa na, wala oy. Mr. Moderator, ako siyang examine sa pinadayag Onogis. Mangayo kong teksto versikulo sa pinadayag Onogis nga wala nagpahulay sa adlang sa Domingo ang mga Kristiyanos ug si Juan. Nangayo to. Kasi objection nimo nangayo ka og verse. Version sa Biblia daw nga wala kuno nag Okay. Juan. Okay. Revelation 1:10 mo ka. Counter objection ko Mr. Moderator ha. Revelation 1:10 ang pangutana. Mangayo ka version sa Bible nga naa dito litra por litra that the Christians are not observing Sunday as Sabbath sa Revelation 1:10. Any version of the Bible. So mo iyang objection ko. Mo iyang question. So sige counter. So counter objection ko Mr. Moderator kana nga pangutana ako nang itubag nga ang unang mga Kristiyano wala lagi magbalaan sa adlaw Domingo mabasa o masabot sa Biblia nganuman sumala sa inyong libro ang Sunday observance panahon ni Constantino buti masabot nga walay mabasa nga Walay version. nagpahulay Domingo clarification na. Okay na, next question. Sunod pangutana, ingon nimo walay mabasa ang mga Kristiyanos nagpahulay sa adlaw Domingo. Unya ang inyong tulod dyan si Paul si Paulin, John Paulin, nag-ingon nga ang mga Kristiyano sa unang siglo nagpahulay sa adlaw Domingo. Ako pangutana, kinsay sakto ninyo ni John Paulin. Clarification Mr. Moderator kay humana magunda niya gibalik-balik naman na clarification naman ha ayo para magkasinabuta clarification naman imo na nang ibalik-balik niingon ako nimo kaganina nga ang maong basahon namo nagsaysay lang nga dunay mga Kristiyano naghubad nga ang Domingo igpapahulay sa Kristiyano ang among libro ba naghulak-hulay lang ba Okay, okay ra. Okay ra. Ingani ni siya. Depende bisan pa siya may cross examiner, bisa ibalik-balik niya. Balik ko na pud yung tubag para ma-audit siya ba. Kay ibalik naman kana dili ni siya dito magbuot ha. Walay rules nga ayaw balikan pangutana. Pwede balikan niya kana po. Same question, same answer. So, sa bago na mo o pass kay balik naman. Kanya ra lang si Kwanza. Nadug na tong isyu no. Ang iyang giingon 4th century ang pag-start nga mopahulay og Domingo. Ang pangutana sa diri sa Pikas naa naman ang 1st century. Naa may 1st century ang iyang giingon 4th century pa. Pero sa ilang libro 4th century ang mga Kristiyanos nagbantay na sa adlaw Domingo. So mo to ang para masabtan niya ang pangutana ba kay nganong nagbalik-balik ang pangutana kay wa magud matuhog ang
pangutana. Ang issue din himao. Ang pika-sabig, 4th century ang pagbantay sa adlang Domingo. Pero ang libro sa Sabadesa nag-ingon, 1st century na mahulay na ang Kristiyanos sa adlang Domingo. So mao nang iya pangutana kanin para makasabot ka. Sumo lang ito ang unod sa iya question. Namakat ba ng inyong libro? Ikaw na may mangutana, Mr. Moderator. Moderator ako. Okay, balik na tayo, balik. Atong laruan. Kung sa gina pangutana. Ang akong pangutana, ino ni mo na 4th century. Ang ako ayan mo yung ganun na 4th century. O yan, sumala sa inyong libro ni John Pauling. Sulat yan sa Seventh-day Adventist Church. Ang imong 4th century ng inyong libro, 1st century. Ako pangutana, kinsa na ito kaaning yung tinood ni John Pauling na inyong theologian. Kami laging buwan, nagtugaan sa tinood. Unyara bro. Bro, majority's time kay objection man to. So, magpahibalo tayo. Bagong man mo dili, kaya itong paandar ha. So, objection na to siya, dayon ibalik niyang pangutana. So, tubagon ni mo. Tubagon, Mr. Moderator. Tingnan may tubagon kaya ako i-play ba? Kay, hindi ni mo dagan. Dayon atong advice nung dinhi sa table, wag mo old so dong palihog palayo. Ayaw influensahe. Ang mga moderator. Ayaw may ogtadloe sa among role. So, ayaw. Dito ka, isko ka. Wala kay part kami sa table. Ayaw lang ba na imong kauban di pala yun diha distansya kaya niya din andin ani sa table ang may uruti din kami as moderator tapos kini among i-moderate so ikaw as outsider ayaw may influensahe lagi palayo lagi ayaw sopa sa amo kay kami ang may sa table order ang ato din Tinahod ng moderator, point of order. Ang atong tema, walay ang kampanya din one-on-one debate ni. Bro, sorry kayo nga. Clarification. Mahal nyo kasako ang tabangan mo si Raul. Okay na kayo. Clarification lang. Okay na kayo. Clarification lang. One-on-one debate ni. Sa panahon nga daghang nagduol nimo, magsigumhom nimo, way ni palag. Karon og naay mo duol na. Palag ka. Kami sabihin. Mike. Okay. Dili ba ang pasabot ni Bro Paul, dili bawal nga donol ka munghong ka din na bawal. Ang bawal kay si moderator kay yamang tudloan. Okay. As moderator, kabalo mi. Okay. Now, I want you to know, kabalo mi. Sa among hihimo. Okay. Yeah, kabalo ko lagi. Pero, I want you to know, kabalo mi moderator. Okay, number 1, una sa tanan, as moderator, kabalo mi. Mga debatidor sa ni. Okay? Para makasabot mo ba? Nami rules. Ikaw, wala. Nami rules. Rules na mo. Ikaduha, among explain ganina kung totoo ba sila namo. Alright? Ganun sila, yes. Okay? So, kabalo mi ay. So, di may kinahanglan ko na ni. Now, the question is, balik na sesyo, ang question niya, as 4th century bro, third ingon ka, Constantine. So, 4th century. So, iya is first, ang iyang gibasa. So, the question is, kinsa kunoy nasayop ninyo? Kinsa kunoy nagtugdaan sa tinuod, John Pauling ningingon nga 1st century or imuha nga Constantine nga 3rd century. So, pangutana, humana ang objection, ang pangutana na po as a moderator, tubagon sa tinuod or dili. Objection man itong iya ha. Counter ka. Counter objection. Go ahead. Ako na lagi nang gitubag ka ganina. Nakana siya nga statement, nagsaysay lang ang maong libro, nga dunay mga Kristiyano nga naghubad, nga ang Domingo ipapahulay. Teka. Nagsaysay lang nagbuta ang maong libro, pero kana siya nga statement, dili na turunan sa SDA nga ang Domingo ipapahulay. Yes. Bro, kani kanang gisaysay ron as counter, mo na untang tubag. Okay? So walay Clarification lang kani Mr. Moderator. Yes, that is correct. Correct. Kung gibalik
lagi ako lang gitubag. Bisag ibalik pa niya kana po. That is his one. Iyahan ang iyahan ang style o kamaagi. Wa may bawal balik. Okay ka? Bisag balik ko ni magkabante. Wa din may bawal. Kay gibalik man yang pangutana, balik ko na sa dimong tubag. Diretso ron data, no? Kaya wa magkay sayo, wala siya nalabag. Ang iyahan ang isyo gibalik. So ako pangutana balik. Tubago na mo or dili. Next question ta kung ano tubago. Tubago na ko, Mr. Moderator. Okay, sige. Mira, tubago niya. Ang iyang pangutana is kinsay na sayo inyo. Inyong libro ba o ikaw kay fourth mo ha, iyaha first. So, bago na nimo categorical, dayon explain 1 minute. Okay. Ang sakto ako og siya. Okay. Ngano man imo laging gisayong pagsabot ang maong basahon. Naghulagway lang ang maong basahon. Nadunay mga Kristiyano nga nihubad anang nipahulay anang Domingo, ilang gihubad nang pinadaya kuno Diyos Domingo. Ilang atong kabubuton, dili kabubuton sa Dios. Ikaduha, wala sila sugua. Ila-ila ra to. Ikaduha, ligon ang among libro nga nagtugan nga ang Sabado adlaw ipahulay sa mga Kristiyano. First century pa. Pero ang inyong libro nagsugo, nagtugan nga ang nagsugoan ng Domingo ipahulay si Constantino, dili ang Dios. Mas mutuo pa sa among libro kaysa inyong libro. So pangutana. Okay, time pause 1 minute 50 seconds. Di ba itubag pa? Dito na da. Wala man may problema da. So that is ano lang, atong reminders lang ba nga kung dito na tagtubag. Okay na. So 1 minute 50 meaning one last question. Kay 1 minute 50 man 1 minute man yung answer. Pero depende og yung tubagon ragdali ra di na pay mabilin okay ra. So question ta next 1 minute 50 seconds bro. Question. Matod nimo nga wala sugua ang mga Kristiyanos nga mopahulay sa adlaw Domingo. Nya matod nimo walay Kristiyanos nga nagpahulay sa adlaw Domingo kay 4th century pa ang pagpahulay sa adlaw Domingo. Sulat pa utana. Sumala sa inyong giya sa pagtuon sa Biblia. Ingon dinhi. Apan ang puntot o nga pining usugilanon nga sagad gisgutan ingon nga ebidensya nga sa panahon ni Pablo. Nasa panahon ni Pablo bisan sa Intil ang mga iglesia nag-usap na sa igpapahulay ngadto sa Domingo ingon nga sa adlaw nga pagsibako pangutana. Kinsay nag-usap sa panahon ni Pablo nga ang Domingo mao ang adlaw nga igpapahulay sa pagsimba? Kristiyanos o dili? Tubag, Kristyanos na supakiro liwat nimo. Kung nag-usap ana, ngano man sumala sa inyong libro lagi 4th century ra na ikaduha ang among leksyon tanawang sa moderator. Ang among leksyon dugang na sa pagtuo nanay mga pangutana og tubag. Ayaw iputol-putol. Nanay explanation nganong ingon ana ang pagkasulti. Ikaduha, wa gyud mo masabti. Sabta iyong libro nga ang adlaw Domingo ipapahulay gihimo ni Salulo ni Mutino dili ang mga Kristiyano. Sunod pangutana. Okay, so pagpaka na po, that is the time sa cross-examination. Okay, okay ra kayo, may problema. Alright, so muna, next part na to, last part is conclusion or summary. 5 minutes. Okay, 5 minutes. So 5 minutes, unahon ni sa negative, throughout o conclusion. Wala ni objection ha? Okay, wala ni objection. So throughout na 5 minutes, and then si Bro Stelwart may matapos. Ako lang hangyo, yan yung mga puntos labi na diri karon. Ayaw na lang kanang dili lang nato, dili lang kamo cheer, ang cheer unya na lang ni human para dili siya masturbo. Okay, silang duha. Unya na lang ako na to. Atong pasagdaan ang 5 minutes sa ato ang negative nga mo present sa iyang summary or conclusion. Are you ready, Ralph Luchabes? Okay. Ready? Okay, go ahead. Dagan kayong salamat, Mr. Moderator.
Daghan kayong salamat, Mr. Moderator. O niining kahapon ng mga higala, ang akong kaatbang dito lagi mikupot sa amo ang leksyon. Ang among leksyon, diya sa pagtuo, naanay mga pangutana o tubag. Katong iyang gikutlo, iya rabang giputol-putol. Lisong study gani, pagtuo na namo. Ikaduha, biling stand namo na ang Domingo at yung ipapahulay. Ayang pangutana, first century na naman lagi. Katong mga Kristiyano na supakiro. Kay sumala sa among libro, katong na mahulay o Domingo, supakiro to. Kay sumala sa Biblia, inyong libro, Biblia. Wa may record sa Biblia. Nga ang mga Kristiyano na mahulay o Domingo, katong mga supakiro. Na mahulay Domingo. Pero katong matinud-anon sa Ginoo, nagsunod sa adlaw ni kapahulay nga gitudlo sa Biblia, wa gyud to magpahulay og Domingo mga higala. Ikaduha, tanawa, ako lang i-clarify. Ang akong statement ug ang iyang mga libro namo nga iyang gigamit, wa gyud to magka-contradict. Ngano man mao ni siya, naghulak-hulay lang ang among libro nga dunay mga Kristiyano naghupad nga kanang Domingo igpapahulay. Sa gikaingon ko na kadto ng mga Kristiyano na supakiro lagi. Ikaduha, walay record sa Biblia nga ang gipahulaya ni Juan Domingo. Ikaduha, tanawa yung libro, nagsulti nga Constantine made Sunday a holiday of praise and worship. Constantine gani. Ikaduha, katong iyang gipanggamit mga higala nga naay Domingo, bogus to nga translation. Ano niyang bogus? Wala to sa original na Greek manuscript. Walay Domingo ang original. May bitaw nga nagingon ang ilang libro 4th century na lang na. Wala may Domingo ang original. Ikaduha, walay footnote ang original. Muna nga nining mga tangnaa, kuyang kayo ang pagpabarog sa tima sa affirmative. Mato pa din atong tanawon mga higala, atong yung tanawon sa page 228, ilahag na pa ng libro. Page 228. Atong tanawon 228. Ingon dire, according to Father Dimanche, yung libro, nagingon, Father Dimanche, ingon dire, Sunday is imperial days of emperor worship. Ang Domingo kuno, mga higala, mato pa din is imperial days of emperor worship. Mauning adlaw nga ang mga ginsakupan ilang simbahon ang ilang emperador. Kaya naman, kining Domingo, gikan maginis pagano pahulay man yung Constantino nga giadapt sa mga Katoliko, sumala sa inyong libro. Ikaduha, akong balikon, ang among libro, wa ginakulaban niya. Nahitabo lang na nga nilaban kunuhay niya, kay iyang gitang putol-putol, iyang gitap-chap. Sa barista makakasauna, unya wag kasabutan ng giya sa magtuon, lisong study gani. Study na siya kung giindikan ang Domingo, pero wala mo uyo ng among libro, na ang Domingo, mauyat lang ikapahulay. Ato pa rin padunan mga higala. Ligon ang ilang libro na tinon nga nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Wa pa kayo kapakli o uban nga mga libro sa Biblia. Uban nga mga libro. Ilan pasahon? Ingon dire. There is sa page 1003, paragraph 1003. Hinumdumi balaanon ang adlaw sa pahulay. Ang gihatag na bersikulo, Exodo 20, bersikulo 8. Sagad, gihubad alang sa mga Kristiyano, balaana ang adlaw sa Ginoo. Unsa pagkaunsaa? Nga ang adlaw sa Ginoo sa inyong libro, referado sa Exodo 20, bersikulo 8. Pero ang inyong Revelation 1:10. Karon, naatag yun. Ningon mga Hudyo man na. Kasi Hudyo. Ingon dire. The power of the Testament. This is the Sabbath from sundown to Saturday. From sundown, Friday sundown to Saturday sundown. Ang iyang tima mga higala, huyang nagigayo. Unya, ikaduha, mas daghan pa libro niya ang gibutang sa lamisa. Ya kargado pagritig libro nila. Muna nga niining mga taknaa ang affirmative akong amigo bagsak sa tima nga ang pinadayag uno G's
adlaw ipapahulay, adlaw Domingo. Wala. Nabasa sa mga bugos, pero sa ilang libro nagsulti, ilang libro. You may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of something. Di ba, Sister Luan? Wag yun. Mamaulit ka dinhi, taga-dinhi raman ka, nga dala ang kadaugan, mupauli ang akong amigo, nga dala ang kapildihan. Ay, nalamog palag. Time. So, salamat throughout sa imong conclusion nga 5 minutes. Okay, mo to? Okay, palakpalak na mga sticker. Alright. So, karon ang affirmative mo, conclude siya, summary siya 5 minutes at that. Okay, paminaw na to 5 minutes, boys, Stalwart, go ahead. Okay, may hapon sa tanan. Gibalik-balik yun sa atong pinangga ang the faith of our fathers. Pero dili siya honest. Ang ibabaw sa maong paragraph, ingon din kung atong i-address ang iyang gibasa na faith of our fathers, now the scriptures alone do not contain all the truths which Christian is bound to believe, nor do they explicitly enjoin all the duty which is obliged to practice. O niya, address niya tagamay, the Catholic Church correct teaches that our Lord and His apostles inculcated gibulaban ng the faith of our fathers. Dilo kay correct ba ng Catholic Church niya? Sakto mo na ng Catholic Church na inculcated. Bigala ko mga tawanan na mag-unsa na inculcated. Okay. Matod pa rin mo na walay mga apostolis daw na nisimba, pero ang ilang basahon sa Patmos, ang unang mga Kristiyanos yun. So, kining mga apostoles, kusing apostoles, sumusunod ni Kristo, unang mga Kristiyanos ni. Unang mga Kristiyanos. Kaya ingon niya, giputol daw na po ninyo bro, pwede man mumuduol dire, o kakwabang giputol. Akusasyon na lang na iyaha, haron na nga, dili siya maulawan sa maong debate. Ingon na lang siya na akong giputol. Ingon dire. Period. Sugod ko sa period man ang first stanza, first paragraph, diyan na ko sa second paragraph. Ingon dire. Apan ang punto mao nga kini nga asoy sagad gisgutan ingon nga ebidensya nga sa panahon ni Pablo bisan sa hintil nga mga iglesia. Panahon ni Pablo o sa mga hintil nga iglesia nag-usap na sa ipapahulay ngadto sa Domingo ingon nga usang kaadlaw sa pagsimba. Period. Next stanza na po. So wala po ka. Alipay na lang to sa akong amigo kay para medyo dili ulaw ba. Pero pagbigyan na nato kay pinangga man ni nato. Iyon ning maong Biblia kining gitawag og a paraphrase of the New Testament. Acts chapter 20 verse 7. The length of the 7 to 8. The length of the 7 days. Ang paglabay na sa ikapitong adlaw. That we tarried there was the first day of the Jewish week. Unang adlaw sa simana sa mga Hudyo. Matod pa. Appointed by the apostles to be the Christian Sabbath. Claro. Or Lord's Day in memory of Christ's resurrection. Perting klaro ha? So, kasabot naman ta nga gani nakipag-debate na siya sa moderator ganina. Ikid-ikid gid siya nga dili siya baka nga sige pa sa tan-aw sa oras. Dugaya na human sa oras. Dugaya malatusan na pagkuani. Nakita na ko sa akong kaambang na balaka gid siya og taas ang oras. Sige sa gili sa oras ano. Mahadlok siya sa mga pangutana. Mahadlok siya. Ang Convert Catechism, dugay kaayo ni ganina. Ang Convert Catechism, dugay kayo niya nito baga. Iya kung diakusahan nga ako namutol, pero siya namutol lang. Page 50. Ingon din
Which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Ingon dire. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church and Council of Laodicea changed the solemnity, transferred to Saturday to Sunday. Somos! What is the third commandment commands? Ingat dire. The third commandment command, sanctify Sunday as the Lord's day. Klaro kaayo. Ubos pa dyan, ubos. Ato gawin pa dayon. Huwag ko na matol siya na matol. Ingat dire sa ubos. What was the third commandment for the... wala na. Mga to. Unya ang iyang dibasa ng history, wala siya kasabot. Ang iyang dibasa dili ecclesiastical law. Kundili civil law. Unsa man ang gingon sa history nga iyang gibasa? Pag ingon galing civil law, pamalaod sa gobyerno. Dili pamalaod sa simbahan. Kag kung ingon sa ecclesiastical law, mapildi ko ani bang iya pero man mauna nga karon wala nakatabla ang akong amigo. Pabilin nga nagbarog ang tima. Wa sa katabla. Atong kay na. Okay, daghang salamat. May hapon ako tanan dalay gyud Diyos. Okay, daghang salamat Bro Ralph and Bro Stalwart. Mayong hapon once again. Salamat sa inyong pag-ari. Mao tay nag-conclude sa ato ang duha ka debate mga kaibigan. Mayong hapon kaninyo and welcome mga taga Mindanao. No, taga Mindanao ni sila. Diri sa Cebu. Enjoy mo. Salamat kayo sa inyong pag-ari. Daghang salamat og may hapon.